betul na kaya United Arab Emirates ya. Matang mana kan mabatian adna mga Israeli apsung sa mana niya na nga mga high profile sa Israel na apsung sa United Arab Emirates. Giyaman po United Arab Emirates na piya ka bagrira ng anak connection ni Rano ng Amerika. Nagyan na amay kay Iraq sira no na Dubai na mapulang-pulang nga na mga alas mga pipiyasa na building. Diram na nan matataang. Masakaw Explain, kabar sa Banao. Sa din sa ayamanan niyan, natimba kaniyo sa ging adar pa Iran, na petek-tak pa namin sa upya Amerikano. Ay problema, Amerika, kanabayran na nanwalay, kau pa man nalangon si Iran lumalayag. Ay adada po an Iran, andu dun so titu ka pagaturan na United Arab Emirates. Oy. Agwe manan yan na Bahrain. Gina ni tetanto. Agi nga Saudi na da pakapo no natimbak. Gina nga mga Qatar na da pakapo sa natimbak. Ayat tutumang kadna na duwe ingid. Oy, bula boro na United Arab Emirates ka. Gina nga na mga poporo wa Israel na iman to na truan trusiran sa sakwa. United Arab Emirates ka miyaki paloma makadna nga na mga na katayran nun, na ipanginoyran na kawayagan. Ay ako na mala, inisong ro, agyang kaya chief of staff. O di na mapuro sondero, agyang kaya Pakistan. Na may pantag din sa agyang kaya kapupakala Iran. Panamariran sa yamanan yan na ma-prevent. O di na may targagyang kaya kakatuar, agyang kaya malubay, asispire, sa agyang kaya makapupantag, uway. Napupangila ni ran sa ukit, ema na niyan na sudan niyang panakaropat. Kapaka, na ema na niyan na bumaka, o basiran maka adin sa ema na niyan, maadin nagyang agreement. Kasi actually na ceasefire si Ran. Nayabit yaray banto na nga kinda patar nun. Tanit tiyasa, ginga Iran na kaya na tanit tiyasa ceasefire. Tanit tiyasa ada katidawa. Ubo tigu Iran, makipusada ka nun, na timbak kami buka, datara Israel, timbak ni Libanon. Di tanu ceasefire, meridue tanu dungo meridue. Na di bupaga to Amerika. Kaya na balita, na yamanan yan na, agitud na ki, ana balita sa sisang local news tano, sa ABCB, no to, Jimmy, ABCB. Yamanan yan, napagatak ko man, nagyang kaya akuan. Amerika, asa ka na di ka na ng pumakinagin. Kaya makalalaman tanong. The visit came as a diplomatic activity intensify around indirect negotiation between Iran and United States. Yang iko na kaya pamisitasan nagyang kanan ang mga taga Islamabad, Pakistan. Naginan so activity udi na mga galabukiran kapapalairan si iko di kapangilya sa ukit. Kapangilya sa ukit maadin nagyang kaya di naginan so negosisyoniran panamariran sa kapasa dagyang kaya makambabalaman naging kaya Iran na ugyang kaya Amerika with the multiple regional actors attempting to prevent the collapse of a ceasefire that has remained under increasing strain in recent weeks. Nyamanan yan napadsa na tigi nagyang kaya multiple madakla tigi na tanto why adi mag-ak pagugup sa giyang kaya manan yan na roka-rokatan malubaya ceasefire gyang makambubala sa andaman na ibarat na di manan yan na mamunda sa mada agyang ceasefire na andaman na ako ni di ma-collapse agyang kaya BTR akiapunan why so ginan, panamaraniran di makolapsa agyang kaya kapapantaga na bitiara recently atigyan na miya kalubay o di na siya tingin siya miya kapira kawiks na miya kanipis kasagyang kaya dirandi ka pagitugas sa teron. Remain under increasing strain in recent week. Panatanto ko no pa miya kalas o emanan yan na pasibula ka kakapaka agyang kanan na bitiarera na kasisispairera. Giyang iko na Simoners, manan yan ang kanan na mapuro asundero sa Pakistan,
na madakal ko no to sumya panguntak yan ng mga high profile kapa mga president mga mana niya mga laika dato why apa kaugup niyan sa giyang kaya mana niyan na bitiara kaasar bu kay barat na di mapaka agyang kaya mana niyan nakapapantagan asis paireran why giyang kay ko na Pakistan Interior Ministry na sumiyong kon sa giyang kaya Tehran Iran kagiya ko kapipita early this week pamana sagyang kaya kuan early this week for the second time ikadud na yatigyan Iran gyang ikadwiran na natigyan mamisita sagyang kaya manan niya na Iran holding a meeting with the senior Iranian officials miyakip meeting siran sagyang na mga senior Iranian officials including na pud sa natigyan na gyang kaya Minister Iskandar Momini agugyang president sa Iran na si Masoud Pezeshkian. So mana niyan nagyang kaya Pakistan sa kadagdagliran na miyaking bitiara isagyang kaya mga senior officials agyang Iran padunong uta president. Ako na mala bitiara miyan discuss sagyang na meeting mala. Kasi siyempre mala na meeting involving sudyo president. Wa. Kasi sagyang kaya Iran na dua adna president Iran na ana supreme leader Iran. Why? Ana president ago supreme leader. Diya nga supreme leader na imam. Kumbaga na sad sa tiro niya ko president. Why? Gitu. Diya nga na imam. Why? Supreme leader na gina si Ali Khamenei. Mojtaba. So aya ko na malabit yarasa na miya focus ang bilateral relation. Ay man na niyan nagyang gaya. Ay man na niyan na mga sumpatan o di ka pagaliad wag yung apitibarangan ng mga countries isagyang kaya region paman na ano man di ka pa kabekas why so gitu man niyan na so kung sa mga bilateral relation agyang kaya Iran agugyang kaya ay man niyan na Pakistan so ando man ay kabekas agyang ko to adiran di ka pagugupa pada bitiara Iran agyang kaya regional security. Paman nagyang kaya when you see regional na pagmin niran sa nagyang kaya Gulf mga Muslim countries nagyang kanan na Middle East. Nando man ako na kapreventara di na makala so security. Makala security ay security ni ran ng Amerika. Owa. Nagu ikatlo bitirera nagyang kaya indirect talks. Agyang kaya Amerika ug nga Iran. Ay masusuanan na dataran ano gina pure na mana niyan na miyakapon si Ransan sa paging Pakistan na miyakapon sa Iran na sumiya ko Iran ulalalag na makaw masiran sa Iran na suma total ni Iran ro na mapasad na ipalantigiran sa Amerika na may palantig sa Amerika na biyotero ang utang mga batay Trump Alexander kata bariya miya makaw masiran ni pasaro na sumimbag mambu Amerika. Nagisami di ka sumbag Amerika. Na sumimbag ro na salakaw sui pagposti Trump. Arop man imbrak-mbrak. Ugi na salakaw so oni. Waya man niyan na surat. So man niyan na si Trump na salakaw so kapkuan niyan si iko simpati yung mga tao na salakaw so isusurat ro. Kami obserba kan na sumusumbag si Trump na salakaw ko pitiro yan sa Facebook. So gyang Peter Al Jazeera oy nagyang ako na Pakistan na sa kaya Panamariran oy na ayaman na niyan na ayad na di pa kami bitirayan na sa mga military paman na biyan traditional paman na so kalalayaman na miyag level up siran sa mga miyangilay siran sa ukit yaman na niyan na andaman na gyang kaya Iran na mapakaito yan ang kaya babasalian na mapakaito mambui Trump ang kamantis yan. Yan ang nidiran pamana minisig-sirang sa mga pada okit ka asarbu. Na edna inusariran na mga military di pa kami bitira yan. Kagi so military, nakataw ni ran so kuan. Kabagariran kapasangiran. Aya problema tigyan naging dimension has emerged. May ilaya tigyan so pamana bede na pupakala. Ay man niya na dimension ng kala. Bede na pupakala, so yaman na niyan na di ika prepara duwag niya ang bala.
Napka maad nun ang ito attention. So giyan nga iya Amerika na katawan ng kapkubati akan na di siran di magusud. Saya mana niyan na beteng na kaya United Arab Emirates saya. Matang mana kan mabatian na mga Israeli apsung sa mana niyan na nga mga high profile sa Israel na apsung sa United Arab Emirates. Giyaman po United Arab Emirates na piya ka bagriran ng anak connection ni Rano ng Amerika. Ngayon na amay kay Iraq sira na Dubai na mapulang-pulang nga na mga alas mga pipiyasa na building. Diram na nan matataang. Ay tingin na problema man to naging increasingly be moving beyond toto. Emerge a concern grow over maintaining a ceasefire amid continuing tension surrounding sanction. Bana na pagkaila tigin naging ay kapakala aging ay mga military. Saging ay makambubala. So giyang ay mana niyan na karagatan na India na san matatago nga na naval alabi pat polo aging ay mana niyan na Amerika. Giyang ay mambuya mana niyan na puno niran mambu timba aging ay United Arab Emirates kaya miyang raw. Agus aging ay Bahrain. Why? So di maghanda Amerika giyang ay mambu Iran na pupakaileran mambu ay mana niyan na kesukuban Iran. O di na confidence Iran si ko kapag iptido wa Iran si sagyang kayamanan niyan na kuan. Amerika. Maritime routes and regional military deployment. Kata ay natigin na mala problema. Naging gaya maritime routes. O pa man apektado sa mga bar kawaya manan niya na pilawangsan. Apo masa sa gasolina nagwaya manan niya na penimbel. Ikadua tigyan. Kuan naging gaya regional military deployment. Giyan nga iya miya kalal uman isa na din maghanda military deployment. Giyan nga Amerika na penuh niya no to na penuh. Giyan mambu era na penuh niya nang utakili do na giya. So miya ilay man laong sira di maghanda. Giyan sa pa giyan nga iya maka susulod maka ilay sa giyan nga maulawlay man to. Datara giyan nga Pakistan. Natanto sirang ko maalak. Ka pada kaalakiran nagupon o sa ragi nga Iran, sa nga atomic bomb Iran, nagid na yung tiro ko na yung makapusa nga. Calm in exchange for freeze. Iranian media reports outlined that the mediator described as a peace framework intended to prevent a wider conflict. Ging atigin na Peter ging Iran media, naging atigin ni man to mediator o di naging ay Pakistan naguging mga pada-aktor, mga dato. Apagampitan. Nayaman na niya na edna mala. Antapiran si na ma-prevent o di na mitar gaging ay kapakala. Agi agaya conflict. Kaya gitu ba? May ilayangan na mga dato. Agi ang Amerika na Mary Paradu. Na may ilay mambuagi ang mga dato. Agi ang Iran. Na ayam ba na niya na Mary Paradu Iran. Pag sabi ini preparado Iran. Aswat tiga Iran. Sumiyaw na. Nagito na kepenetratiran. Kekwairan no pa sa tunotong na aerial. Iman to nasiran nini panul na mga didel palaw. Kaya masuswa Iran. Na pamana pantar si naging ay matatagun sinamiya puro-puro apalaw. Ang mga ator na dinan kepustuan. Nalibuan Iran ro sa didel na labuda ka sa kakuan. Bapiad na pakatundu-tundugan ka pa ni mga missile sa na